DXDC RadyoMaN Report. Giulan og batikos ang sikat nga 90s actor nga si Romnick Sarmenta human siya mipadayag sa iyang wala pag-uyon sa gipagulang palisiya mahitungod sa voluntary wearing of face mask sa mga pampublikong lugar. Daghan ang miingon nga hasol na ang pagsulob og mask busa gitubag niya kini nga mas hasol kung mabutang sa alanganin ang health and safety sa uban ilabi na sa mga vulnerable sectors sama sa mga idaran. Gani sa iyang Twitter post nakabutang nga quote and quote I wear mask for others. Apan dili lang siya ang artista nga may susamang baruganan niini. Mausab ang sentimento sa veteran actor and environmentalist nga si John Arcilla nga miingon usab nga kinahanglang hunahuna nato ang kahimtang sa panglawas sa uban o giengganyo ang publiko nga bisan pa man walay regulasyon niini batasanon paghihapon ang pagsulob og face mask aron dili makaangin sa uban. Ikaw kasama, nagamask ka pa ba og mugawas sa inyo ha? Aside sa pagsuot og mask, kinahanglan lig-uno nato ang atong immune system. Arthritis, asthma, cancer, heart disease, diabetes ug uban pang chronic diseases ang ginakagul-an karon sa daghang Pinoy. Daghang Pinoy na sab ang nakasulay og nagrekomenda sa pagkaepektibo sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Usa ka food supplement nga puno sa sangkap nga mangosteen, gabon, malunggay, luyang dilaw, serpentina o paragis o bila-bila nga makatabang sa pag-alibyo sa mga balatian. Uban ni usab sa pagpangape sa Paragis Bila-Bila Herbal Coffee ug pagpanghapla sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil aron kompletos recados. Mapalit sa mga suking butika. Sa dugang kasayuran, tawag sa 0935-640-2613. Sa Paragis Bila-Bila, di na ka mag-agwanta pa. Gama sa GFMQ Marketing. Alang sa showbiz happening, RadyoMaN, Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.